Unsa man ang motor eh, grabe naman kahugaw, wala na may atiman. Murag kailangan nag-sticker siguro nga pangit kay kabi ron, guba naman. Sabi, ang siyak, ibuto pa gyud. Eh, mahal ra ba ang siyak ba? Naguba pa gyud ang ano? Ako ra ning pa pintaran og utro. O, huwag halas ba? Bago motor lagi. Nagini kwartang buang eh. Kakuha mo motor. Magpatudlo og drive dani bi. Uy! Bago motor lagi. Ay, kwarta gani. Utang ang utakon. Naglun ko, naglun. Asa magikan? Nakapalas dito. Wag ko. Sige. Patudlo ko bi. Ha? Patudlo ko. Lain ra ba ning mag motor ta kay kung di ta interesado. Dili ra ba kita makabalo? Kabalo gid ka. Mo Kabalo man ko. Di atong testingan be para atong at imong makita. Ha? Di na bago, bagong lun. Mahal ra ba kani? Sa gasgasan. Bago ra ba niyo? Wala bago. Pero ano na Bago. Wala pa lang na wanan. Sino po yung trambutso? So, Di akong testingan be. medyo nang may kagid gamay. Magkuha kog baka, akong tigway kog baka. Ito. Abi naman ako Basig day halas dito. Sige, sige, sige. Di, nga lang ha. Ay, pag-ipon sa sagbutan ha. Sige, sige. Nara man among balay po diyo. Sige, sige. Sa akin. Yuli ra na ko unya. Naira ba ni kay mura ni truck. Street lang imong panantaw ha. Look at this Sa dude. pandar. Sige. Sa mga di man mandar. Ala na nagtingog. Alas galing to. Di mandar bay. Si Mandak. Ay, andar na. Daw be, ako sa ning ibilin akong gahom sa imo. Dani ra ni. Straight up ha. Kung imo banggain ang lubi. Banggain ang lubi. Pero binuwang ra to ha. Didto. Sige, sige, sige. Abit ko mo street ko didto. Sige, sige, sige. Wala pa man ko nimo tudlo eh. Kini siya kailangan kumuto ni nimo kung mapura ka kumuta ni pwede kini kini ko ako ay mo kumuton. Imo. Kini ka to ha kini kumuta para mudagan. Moto na ako ni. Ana. Dayon. Sige, dagan. Ala ra. Tumbi ka, tumbi kana. Kani akong tumban. Oh, sige. Kani. Sige, tumbi. Dayon kumoton. Oh, Didto ko street. sige, sige. Tanaw layo ha. Dito sa kayo tanaw. Diya. Oh, sige. And his name is John C. It was at this moment he knew. He fucked up. Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Uy, ay, unta, unta. Sakit yung kilid. Sakto tayong gitudlo. Sakto man ko. Ha? Di kumot na nako din akong gitumban. Saan di ay? Nakumi na niyang skin boy do ron. Nakumi din na ako ha. Hindi mo nga wala ko may naplak ra. Sakit kayo. Tanaw ka? Kaya nakumi ha? Okay. Nga na minaw sa gitudlo. Ano to? Pag mutunog ka diri, ay ni mo kumuton. Nani ba? Nani lagi do? Oh. Okay. Ah. Tanawa ko unsaon na. Watch and learn ha. Sige.